igsunan, mga kasama. Ayan sa minyong alagad si Kanginan Trifon Morales. And then my partner ka po na ko diri si Randy Tayat. Kumusta ka tanan? Asap kita. Always say a prayer mga kisunan. Lord, thank you kayo sa mong yata ka na mong grasya. Matagad Lord, thank you kay Lord. Okay. Bueno, para nito manggala. Ang sa tapuran nato itong tagan ng pagtaganop. Pinadaginis usak ka. Babae, magpatawag na sa nga Lilay. Kini gibuhatan og duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kaigsunan ang atong sender si Lilay. Kini akong problema bahin ni sa akong bana. Nahadlok ko nga magbinuang ni nako. Ug kun nganong nga problema ko, ingon man gud ini ang mga paghitabo. Wa ko damhang mausab ang mga saad mo. Nga mahalon mo ako samtang nahilayo. Gisalikan kong tanang mga panumpa. Kay gimahal ko ikaw Oy! sa walay sama. Oy! Ay, naisita, nay. Unsa man, nay? Destuper, nangita ni mo. Kasayugot na ng tawhan na, Gwen. Di mo rin bisita urasa. Uy, tingkatupa man in taon, Ruin. Lilay. O, lagi, nay. O, lagi, na. Pahawatan lagi diyon. Oh, kasayugot ni mo to, Per. Kahayag paaron para mamisita na ka, uy. Ay, dili man gugang. Yan taga kay manuroy ta. Mananaw tag sini ba? Ang mga masalo gabi ko mga hagad nimo. Siyempre, di ko katugtan sa mo inahanong gabi ila. Na, mahal na kayong sinihan, Ruin, uy. Huwag kitang duha, mugaso tagtag usa ka libo, wa pa na snacks. Ay, sige lang mo. Sige lang, Gwen. Mananaw tag sini nga way snacks. Nayabag na gid to, Per. Pagdaguok ning tiyan dito sud. Kung maon lang nga wa tay snacks kay gutom ka ayo, wa man tay snacks. Ay, unsa bin siya eh. May mabagod nga watay snacks. Mag-snacks daw eh. Magdama tag snacks. Palit lang tas gawas kay mahal kayong snacks tuso eh. Unya unsa man sang snack nga atong dadon be? Basig pa bayron hinuon ta ha kay bawal ang magdaog snacks. Ay, isur pa to bag. Unsa laging snack nga atong paliton? Magpalit lang tag saging tinuhog. Na! Yabag na gid ka to, Per. Masuda sa atong bag ang naunsa man to ka saging tinuhog kag gamay ana. Ay, Gamay kuha- man ang akong bag. Uy, nya masud ay na. Napay tukog sa barbecue. Samot ni masud. Kuhaan man na to. Kuhaan man itong tukog. Itong gituhog ba? Ay, ako rin bahala. Unsa man na riyo eh. Basta ha, imong gasto ha. O, lagi. Ako rin bahala. Tara na. Ito na ta. Uy, mag-ilis ako, uy. Matik man sa dayon ka. Manangil pabaya kong nanay. Ambot magkagtugtan makakuani. Ay, ingna lang naman nimba ta. Nya, nga ontas gawas. Ano ba? No, sige. Pero maligo sa ako, ha. Okay, sige. Maghuwat ko. Presko hara. Sa may date ka? Mag-date mo tuper? Ay, manimbar namin ay, uy. Nga, ini kahuman, mangaon namin sa gawas. Siguro mong simbahan inyong usudlan. Nay? Kasig adto mo sa laing tinuhuan. Nanay, ipataka. Man lang ka, nay, uy. Huwag ayaw magkalimot. Doon na tayo curfew, ha? Nay, magdalag imig something, nay. Aw, di ay. Na pwede ra maalas unsihan mo. Kidirt, something ready ay. Pero na, ito namin, uy, ay kabala ka lagi. Buutan mo na si Tuper. Makasalig jud ka ayo ko anak niya. Aw, kung maun naon sa pamay inyong gihuwat. Maghuwat pa mo mag-COVID aron mag-lockdown. Ug anak ra mo permis kwarto. Pagminyo na mo. Nay. Unsay sulting nanay ni mo day? Unsa pa ko na atong gihuwat? Naghuwat ba kuno ta nga mag-COVID aron mag-lockdown ug anak ang tapir sa kwarto? Kas dinahana ay. Oh, ako. Agad ako ni mo. Kung gusto kang magminyo na ta, minyo ta. Unya, may tinigom na di ay ka. Aman ko tinigom. Hapit ko na mapuno nga ko alkansiya ko. Oh, happy today mapuno niya. Pila may sud adto? Tagpiso ragot. Na, bungot sa itoy ni mo Tuper. Uy, mabuhi ka ta anak Tuper. Ay, sinugdaan na naman na day. Nya, munggus-munggus lang una ta. Nya, litson manok panagsa. Ano ba? Ay, basta ako wako'y problema. Anal ba yakus kapobre? Kaon man gani kong patis na isudan? Ang problema, ikaw. Kabuhion na ba kang sardinas? Ay ka pala ka, day. Ay ka pala ka. Don't worry. Tumulog alang sa kong gugma ni mo, day. Andam ko magantos. Balog mungkos, basta masantos. Kaya kong magtiis bisag patis. Sure. Oh, balag pan. Basta gugma ang pinaglaban. Sure, wow, kanindoy. Di sa papatay ka, anay, day. Sugot! Uy, ikaw lang uroy. Bahalag di ko maminyo. Joke na to, day. Joke na to.
Pila may sugilanon, gitakda na yun ang among kasal. Nagkatigom din si Tuper kay nakaproduce magduha ka lechon baboy sa among kasal. Unya, Pre, may limbag. Congrats! Salamat, pre! Salamat, pre! Pre, kana pasensya na ka sa among regalo, kaya. Wagi budget, pre. Tampo rami paritong yun, ani, pre. Wow, mahalo nyo tingali na kay inyo mga kita putapuhan. Barato ra ni pre, pero unique ni pre. Unique. Oo ba? Saan na, pre? Unique. Ha? Saan na, pre? Arinula, pre. Tingal, rinula! Kaya na? Pagkakanahan din ninyo, saan may nagka-yunde ka na nga, rinula nga! Unique ini pre kadiyo pre. Unique ini nga rin ha pre. Kabaw ka ano? Mm. Okay, sup-supo ni mong itlog. Dunang ni salamin, tanawa. Na salamin Oo, ako. taingan! Kaanay mahal ka ninyo duha, eh. Ah. Wa mo'y kaon, ha? Wa mo'y kaon, ha? Wa man ikaon unsa. Ayaw, pre. Manday nung ikaon wa ikaon. Why bring home? Why bring home? Why bring Angas home? ka. Salamat. Nanguli na tayo mga bisita tayo. Masulo na ka na ko ron kagabi na ba? Masulo na ka ko. ay, Bungot ito. Namata pa mo dis nanay lagring. sakit ilang na uy, matura lagi na. Mau ba? Lalay. Nay? Ay, Nay? guan ba? Kamu na lay panira diha ha, kay matuog na ko gaduka na ko. Okay, Nay. Ay, salamat. Tug na taon. Unya, sa dihang natuog na si nanay, nanood naming duha si Tuper. Dong. Abi ni mo, kung naan sa hinungdan ng anong dugay kong naminyo. Sama dahil nung tanday, ha? Kani, Usik ka ni. kinikuit, kaya itong pagkabuhaton nun ba? Kaya naman. Hindi magugusto mga anak. Ano man, day? Tungod kay sakit mangkuit. Ingon mangkot sila nga sakit ko ng mga anak. Unya, basta. Unya, dali mo. Di mahimo, ay bida. Ay, kung ina, di lang sa taon ng bata, eh. Mga man paboritos, tanan. Paborito lagi niya, sakit man. Sa sinugdanan, samot na cute. Inig ang anak Ay, na. di lagi. Makaya ra lagi na ni mo. Aw, makaya raman na. Ang di na ako kaya, ang mga anak. Kay mahatlok ko. Oh, pwede. Huwag dahil lang sa tamang anak ron. Aw, ang ato nga, mag-enjoy lang ta. Okay? O nga, ayaw itong nagkalimpi, eh. Sige na, baby. Sige, usap ka. Paningot mo ka niya. Huwag pagkanita magsugod din, paningot ka. Kuyawan, lagi ko to, pero uy. Unsa may kuyawan ni mo. Ingon sila nga sakit ko noon na basta primero. Kanang ilang giingon nga, unsa na, ma-virginan ba? Ay, sus, primero na na. Awa. Ha? Madugay gani, magpangita na ka. Ano, di na. O, lagi. Sige na, sige na. Ay, Tuper. Kanina nagpadik ka na nga ako. Sige na kayo mura nagtuto nga nagasuwaso ang ilog. No, inaya ko O, yan. lagi. Nayo, lagi na ito. May pagyato tada ang doktor ta. Ano nga ito mga doktor? Magpa-anesthesia ko daan. Huwag sa ito. Ay, kumusta na kataong bagong magtiayon? Ang ako kataong anak, nawa na. Gidabu-dabuhan na turon, pastilan. Naalabay naong aning tupir hangul tayo. Pastilan, may ito makumpinse to ni tupir si Lilay para makamugna dayo ito'y. Agay, Saman to. inaya Tuper. Mapatay, tagit karon ba? O, lagi. Wala, wala sugod ang operasyon. Kung batit ako na, kayo paluking na. Sukul yun, sukul. Oh, kumusta naman ka? Nagpanawag ka magmamagabi. Unsa, sakit? Sakit pero lami. Ay, tingnan bitaw ka, nga natural ra ng sakit. Mura na sakit nga magpangita ka. Nayaw na lang pag inihas di alilay. Pasalamat ka nga nakatilaw na kaanak. Ako, wa na gyud taon. Unsaon tong amahan nimo, sayo man kayong na-expire. Oh, kalawang bago doon ato. Ay, pastila nimong bata ka. Nay, okay raman ang lami, Nay. Ang ako lang gikahadlukan ko, kanang mga anak na mi ba? Dili na ko kaya nga mag-una-una, Nay, nga magsagit ko sa kasakit inig panganak ko niya.
Kaingon na ba sila nga kana ko nung mga anak ang babay, between life and death kuno ang giatubang ana. Tinuod na. Dili lalim sa usa ka inan ang pag-ula sa iyang anak, dinis kalibutan. Maunang dili gid ang yaga-yagaan sa usa ka anak ang iyang inahan, kay sakripisyo ang iyang gibuhat alang niya. Maula kinay, maobito na hinungdan na dili ko gusto nga mga anak ni. Unsa? Nayabag na. Usaon ako pagkakita sa kong apuan ng kalakiha. Noy. Bisan pa man sa akong gibating kahadlok, pero inigdug na mo sa akong bana, bisag magpanghadlok ko pero mupatigbabaw gid ang lami. Mao nga pila may sigilanon na mabtos gid ko. Tuper! Tuper! Aray, may kasakit sa kuntiyan. Tuper! O, lilay, ngano ka? Nay! Oh, Agay. waman si Tuper. Muna may gila ka uto, ngano man? Ngayong akong tiyan, sakit. Ah? Tawag sa pernay, nangabasing mga anak na kuron. Karoon na pang buwan ako mga anak. Agay. Ginoo ko. Agay. Naasa naman si Tuper. Nay, agay na! Ay, Marisek. Ay, ang pagsagit. Ay, pero man akong galing kapil. Asa naman si Tuper. Ay! BX Nakapanganak yun ko kay nahatod man ko ni nanay sa ospital. May gani kay na among mga silingan nga nag-drive og tricycle ug mo na akong gisakyan padung sa ospital. Unya. Day, nabata na ka, day. Day ko ipalit ngayon sa bawang. Higop niya nga rin, ha? Animal ka, Tuper. Dikin ka man, ha? Nganong karon pa mong kanit pakita. Naipaw ka nga hapit ko mamatay at tungi kayo na, ha? Day. Namalit taong kudaan para sa kinanglanon sa atong anak, wey. Mao ba? Ang taon, day, uy. Kisab ko na sayod nga mga anak na kaatoy kayo na, god. Di pa nagsapot na ta. Nga di lang sa ta mga anak. Unya, saan ka na? Ha? Nashoot mo yun. Yawi, ipaw ka nga hapit ko mamatay. Nahibong ko, imbis man na, sakit lagi hapon. Kay maudi ay, kaluha atong anak. Ha? Kanahan ka man, may natusabot ka dili unat ang mga anak. Pero karon ang resulta, luhagid nuon. Kaluha. Sige lang. Grasyam lang ihatang sa Ginoo. Kaluha. Grasya bitaw. Pero usab ay layog na tuan ito, pero... Doy! Sa tanto na mong piningkamot, kadili una mi mga anak, nakaluhaan yun noon. Mura kong nakakaon og tagam, mao nga murag na nervyos na noong ko ang kalakiha. Mao ni inig pangatog na mo ni Tuper, amo aksyon na ganig paral si Tuper, ako'y mo islam, kay mahadlok lagi ko. Unya. Day. Mm. Day. Ay, sa mukha ni mo, Tuper, ay natuog na tangari. Mata sa mata ba, ma? Mata ba? Sa pa. Mata sa day. Mata sa ba? Ay. Mata kay mga tuog ta. Raan ba ni mo, Tuper, eh. Sige na, day. Kaya napanik ka din dayon niya. Suway ron dyan labot ron. Awa ron, basta maglabot ka. Igo ka ni walok na ko. Day. Huli, bi. Sige na ba? Sobra siya, day. Imo ba ning obligasyon ako maisip sa uwa, day? Kapalay, obligasyon bitaw na hipaw ko. Pwede kumablo sa sakos, may mahitabo. Di lagi. Mag-amping naman ta. Ay, lumilo na. Amping. Sige. Kigul. Sige na ba? Sumaan sa atong gibuhat sa una. Baby. Ikaw may magsigig ingon nga ayaw ka balaka. Amping lang ta. Di lagi ka mumablos. Amping ta. Kanya karoon sa may resulta. Ako mumablos? Ha? Tanawa, nanganak ko kaluha. Ano? Take note ha. Kaluha. Unya, saan man rin ako, day? Bahala kung saan na nimo diha. Ako kasulaan na. Mumatag ng mga bata ron. Awaj ko na ako ron. Awa ron. Uy, yabi yabi, uy. Bibi. Pero ko na kasing gawat, ay. Asa ka? Puspos ko na ligi, ay. Puspos ko na putay, pahit, putay. Unsa? Mao na akong problema, naluoy ko sa kumbana kay pirmi lang gid ako mabalibaran. Unsaon nga mahadlok man gud ko nga basig mumabdos ta sad ko. Ang ako og di ba kani siya mangitaglain? Unsa man og kamo ang pasultihon? Lilay. O
Okay, Ate Pres. Okay, ang senior na to ka adlaw, Gulyat. Si Lilay, Ate Pres. Lilay. Oh, si Lilay. Problema ani ni Ate Pres. Baka kuyawan siya mamabdo sa on permi. Nga naman. Kuyawan siya kay siguro ambot lang Pero sa iyang minyo din rason, siya. Minyo Di niya ba yung na? bana taon mga blit Ate Pres digi balibara niya. Kaya nga naman, doon na ka lisig anak. Wa ba man siguro usap pa man niya yung Yung nga mahal What? siya. Liso na ba anak? murag di ba siya lisod mga anak Ate Pres? Yeah. Okay man niya pagpanganak. Ang iya lang gyud nga tawag gyud siya, di gyud siya balibad gyud siya siyang bana nga anaon siya. Wala tali sa ganahis ang O di bana. maayo na tong maayo na kuno lang sabot nga di na sila mga anak. Ay. Oh, pero karon ang resulta duha na noon. Duha gid ay ilang anak Ate Pres. Hindi. Oo. Mao na ay di bahagyo gid iya bana taon. Ano naman yung taon? Ya karon di na ginsugot siyang yung asawa, ingon yang bana ko sa apos lang man. At Nga- tungi puspos sa pultahan. Wa ni hinugdan. Ipatutoy ko sa kanding, ipatutoy ko sa kanding. Hi, God! Di ay ka na katunggan na sa asawa o sa Bitaw bana. tayo, Lilay. Inyo man Lisura, nagpanupaan, di ba? Lilay, matay. Ayo, eh. Unsa ba yung gikahadlukan ha? Kay kanang sakit mga anak, kay kanang kunong Kadlok siya kabat. Kanang kunong mga anak lagi. Kanang mga May ni baba. si Ate Pres, mahadlok siya, mga anak niya, hadlok siya, anaon siya bana. Unya. Ang ubang, magita pa maglaing. Oo. Di ba? Oo. Magita pa maglaing. Malitag laing nga kuan kanang Oo. putahe. Lay putahi, ikaw yun ulilay. Mauna. Gams, Usap basi puti. nervyos siya, Gams. Nga naman. Basi kamay yung kay buhi, yan ba na, baka nervyos ma. Di ba, natural naman siya bana. Gams. Nervous na dili uy. Nasa mo, ginervyos. Sakit na, nervyos mga. Kananong dako kay nervous siya. Ang gamay ko no, kay mga ang Undi eta ha. Der. Sige na, usaon sa may tabang ito ni Pam. Ang akong pasabot is kanang naang unsa may lawom nimong katungdanan inday lilay kay naman ko uban nga mga Law mga katurungan ba? Oh, lako lawom mga katurungan. Kami ko na mga babay dulit lang yung mga nak pikas TL katre pikas TL menteryo. Oh, lagi. Oh, ya kanang gingon matana ta ati sila. Tinuod ba ka mga babae tapos ako mga anak no. Tumoy ras buhok mo dili masakit. Correct na. Tinuod na. Mauba. Kay dili na ka kung umaanak na ka kanang sakit kayo no magbati. Oo. Di naman mahimo nga muundang ka nga ay di na ko ani uy. Imo jud na ipanganak. Kinahanglan gyud nga magawa ng bata. May kadili maputulot ng gininawa na ini ko tong Naa, anak ti ako pres. kun manganak ko grabe gyud. Ba kadang mga nakati pres no, mato pa doktora. What lang gyud kuno yung bata magawas, di ba? Ni anang tos doktora. Oh, Lourdes, pero na may Gonzalo. bata tapulan magawa. Bitaw. Oh, naaman kanang nasa ikaw nga dili dali manganak pagkadugay manganak. Kato ako inahin natin presus, mura lang i-ring. Oy, tana mo nindot Oh, mga manganak. anak, Kadayo to kayo. Inig mga mga anak sa Buhat na, buhat Alas na. 10, inig kapon mo laban. Oo, Atong ana. iyang didugan mo iyang laban. Naiyan Iglihi ang na tao. to. Nasa tao sa Tuan, adlaw. unom, waloy. Matay ko to. Unom, Ang unom. akong mangudulyat, dali na kapanganak kay kanang gamit man siya kanang gingon nila mga hapis lana sa bitin. Wala na sa bitin. Ambot tinuod ba ka na? O dali na ko ng mga anak. Wala na sa bitin. Musuway ka ta. Ano? So ay tinubang. Wa may lanay bitin ra. No comment. Bitaw no kanang lisod og Oo. pagpanganak oy. Ganang na ang Ilalim nga Tunay, mangikan. kaloy, ano to sa babae? Oh, Oo, kana, pananglitan. Labi na ka nang magbati nga dugay jud kayo. Basta paita na. Ako nagbati ko kanang walay gap ang kasakit. Ni kumpayot ni duab to Susan aning Susan Alinyo nako. Ni kumpayot ako kung sige ako mag Susan ako maglaw. Ni kumpayot ako niya kay Ngano mo kumpayot? Mao din sakit to kayo. mao din ngala nagbati ati preso kay bati gid yung mga anak. Bati. Nay mga anak ya, mayo sayo na kayo. Bati og May no, kasakit. mao dito. Nahinom do ko ng anak akong iyaan ng ate pres nga giba. O hida niya iba baon na pud siya. Mao yung mo nga mukapit. Sakit. Ah, Sakit mao kayo. ba? Ay, nga kani problema dili ati preso saon tani. Nga di naman siya Kasi Problema, maaga. kaniyot talan niya. ha. Okay, basahin Siya na kay po, mo baliban man gyud siya siyang bana. Tapo Oo. naging sa may lawom niyang katarungan ug hinungdan. Apan kung ani ka dinhi sa 1 Corinto kapitulo 7 bersikulo 3 ngadto tumoy no. Ang lalaki kinahanglan magtuman sa katungdanan ingon nga bana ug ang babae kinahanglan magtuman sa katungdanan ingon nga asawa. Ang asawa dili mo magbuot siyang lawas kundi ang bana. Ug ang bana usab dili mo magbuot siyang lawas kundi ang asawa. Uy. Verse 5. Ayaw ihikaw ang inyong kagalingon sa usag-usa. Ha, tanawa ha, di ko na ipahikaw. Gawas, kung nagkasabot ka mo, pagbuhat ni ini, sulod sa mubong panahon, aron magamit ninyo ang inyong panahon alang sa pagampo. Meaning gulyat, ang kining, yapal bito na ko na magtukog mo guest ko mo sit in ko mga prayer meeting gulyat. Kani di ay nga pagbuhat sa mga tiayon gulyat, kuyugan di ng pagampo. Adto na magkita sa basahon ni tubig. Sa di, Una mag
Oo. Ba? Nasa basahon ni Tubit sa panahon ni Sara og ni Tobias nga nagampo una sila nga ingon si Tobias kanang Ginoong Dios kini among gibuhat dili ni tungod sa kaulag kundi dili tungod sa katarong. Yan na sige Tobias. Maulit tigili, Ate Pres. Ha? Kung tigili sa una, magbuhat sila ng nursing, ngurus gina siya, mga di siya Ano kanil. naman, mangurus siya? Sagrado man yan siya, apel man nagbuhat sa magtiayon. Tanang liw kawas mo na. Liw ko na. Ay bukunti yung mungumo ko na. Magunti yung Oo, tinuod eh. Mo ba? Pero na uban mo rin laina no tungod kay kanang pag inana ba nga? Dili Ato pa do nya inana ba no? dili kay kuan man na siya kanang gibindisyonan man na siya kay buhat man na sa magtiayon nga sa inyong pagkaminyo gibindisyonan man kamo. Oh nya kanang ang apel man sa dasa di ba naaman sa Hinesis da nga pagsanay kamo ni ana man ang Ginoo. So apel ka na siya dito. So mao ni akong gibasa dire nga basin kunog dili kamo dayon makabuhat sa ingon ninyong katungdanan kay magamit pa mo ang inyong panahon alang sa pagampo. Karon inday pananglitan og ingon ana unsa man gilawon mo hinungdan kay total og mumablos pa ka dili makakaingon og unsa kay gasa man kay tas Naman pud sa ibana go. Oo. Diba? Oo. Pero kanang inyong giingon nga kanang mag-ampo, mangurus. Karon wa naman ha, gusto maghamag. Labi na. Kani nakatawa bitaw sila ni Diba? Ate Pres kay paingon ningon ani nga manalangin pa una ning mga buhata ingon sila. Unya manalangin ko kung kuyo ka imong kuyo imong tabit hotel manalangin pa. Kadali makabatan ka tong kasawa. Ikaw, sorry. Unsa gile? Hindi na kalukan kay ako amigo Isoy. Ah, Iyang asawa, di ka mo to, 14 sila bata. Ya. Wala lang kulog, mangiti iyang asawa ni Nya mo na ilang buhaton. Oh, di ba sila madok niya, di ba kung sunod nila nga, manguro na ba? Mo ba? Murag mangiti, di pa nga nagkams. Ayo. Murag lang mangiti, dahil nila kaluwa yung di yung maglisod. ayaw, ini pa Iyang asawa, oh. Kano man lang siya, parisoy, di ba siya, dako sa kinagbuhi ako asawa eh. Undi. Hala. Undi kita. Undi dili mo gud na say mo mater tingali. Dili mo na sa mater. Babi na ang yun, babi na. Dili mo tingali mo mater na. Ngano man siya, dako. Sige, dako. Dili man na mo mater kay magsakay kang yung magsakay kang sakyanan di ba ka magpili dako ba aircon ba di ba basta kadala ka ka paspas nga sakyanan. Mga Ate Pres, kana ko kuno magduwag hay nagsik iyang mga anak. Dito na kuno sud dito sa loob. Amo. Rubihan. Ako ko ni punta na Ate Pres. Parte ng mga gidakon mo ako punta na. Oh. Unsa gidakon? Oh, punta na ako noko. Oh, unsa may gidakon ba? Asa ako ang Sa imong, oo. o di ko makita Ate Pres kinapiyong may ako. Sa ako nang ingon lay kanang una-una ako no nga pananglitan og mumabdos ka gasa man as Ginoo. Pananglitan og samukan ka katungdan naman ni mga dos imong bana. ha? Mauna. Nala, anak labam. Oh, ano ka? Nala, Ate Pres. Okay. Bang. Okay. Pag final adto nga ako dili man kay ko katungkad Ate Pres partiana kay dili man ko asawa, dili man ko babaeng tinuod. Kamo mga asawa nga naminaw karon. Pur abir ka mo nagminyo kay ba mo muna inyong katungdanan. Oo. Oh, salamat kayo magpinana di ato naman yon. Kuna ko ang paso tihon.